Hello guys, na demi dula karon. And kontra na mo Famex. Ako sa kwarta Famex kwarta pa dalam so na. Kalimot ko sa ikuanan nila. Dapat mo nang katungkuan dako ay dyan yung Thailand linggo na. basin day Indian. So giilad ra day kong rakia binang ko kapura isa na ako na lagi hulat. Kumbes nga commentator diri sa NFBL. Nagkili kayo. Pinaw mo sa ako. Kini. Player of the game yun niya. Dili gani. Pinaw mo mga higala niya sa Cagayan. Tibok, ko doon Mindanao lang. Mindanao. Bingon ni Tibok. Oo, sa Visayas kung kasabot sila gama. Kustan. Ay, pikit kay Poy. Bantay Poy, nainay Poy. Hoy, dara. Hoy, wait, tatsa oh. Kira si Kustan. Ani para ay stretching dai pagumana ni Alalay. Alalay mo na akong video ka. So magsugod na din mi ani taud-taud. Ako ang kwan. MVP na nadamo. So mga ako nami karon. Palit ako palitaw. Oh. Nalimingaw po ko palitaw. Then mangitas ako sa mga kauban kay kung ako kabaluasa sila nang aon napit. Kasi dito gyapon na tong last. So ito na ta. Okay, nice game. MVP. Okay. MVP. Yang ko naniwan tayo. Grabe nung ito. Yes, is daw eh. Parang game kaya. Tao lang iboy ah. Muli nami. Pahuway sa and